Kamahinungdanon sa pagpalig-on sa interoperability sa mga sakop sa Philippine Navy regular o reserve forces na napamatud-an atol sa mobilization exercise. Ani ang report. 4. Station 1. All signs, fluid. Sa kadagatan sa South Poblacion, Dakbayan sa Naga, gipahigayon ang Amphibious Operations Capability Demonstration, ang usa sa mga highlights sa Mobilization Exercise 2024 nga gipasiugdahan sa Naval Forces Central. Gisalmutan kini sa mga sakop sa Philippine Navy reservist gikan sa Naval Forces Reserve Center Eastern Visayas ug Philippine Navy Surface and Air Assets sama sa BRP Apolinario Mabini, BRP Batak, BRP Filipino Floho, Beechcraft King, Air C-90 ug duha ka patrol boat light. Ang amphibious operation usa ka kritikal nga kabahin sa defense strategy sa Philippine Navy, ilabi na sa paglusad og rapid and precise assaults sa mga enemy targets nga nahimutang sa mga coastal areas. Matod ni Lieutenant General Fernando Reyeg, Commander sa Visayas Command, napakita atol sa mobilization exercise ang Kamahinungdanon sa mga Navy reservist, dili lang isip augmentation force kundi sa nagkadaiyang abilidad usab sa mga reservist nga magamit ilabi na kung may mga hulga sa seguridad sa nasud. The variety of activities, of skills, no, of capabilities na naiambag nyo sa ating buong armed forces. Gidasunan usab kini ni Commodore Florante Gagwa, Commander sa Naval Forces Central. Mato ni Gagwa, ang Kabisayan ang adunay labing daghang Navy reservist. And in fact, dito sa Visayas region, ang pinakamarami ng naval reservists as compared to other regions. Dito talaga pinakamarami. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.